Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Hum ni Marua. Sa bilyo ni siyang paingon. Pero asa man siya? Nga man siya mulahos paingon sa ibabaw. Dito sa pultahan sa kusina. Milugso mahinoon siya sa ubos. Mo pauli man tingalin siya sa ila. Ay, mo pauli gitingalin na siya. Ugma lang nakabalikon. Kung unsa iyang gilubong dito sa kahoy. Gabriel, hain ka naman. Balik na, Gabriel. Balik. Nalubong na ang punyal. Maayo. Unya, wa ba'y nakakita nimo sa gilubngan mo sa punyal? Wa, mahal ko. Maayo. Karon, kining bato nga hait ang tumoy ang ikudlit sa akong tudlo, Gabriel. Aron ikapadayon ta ang seremonya sa pagbuhi ko sa akong lawas. Sige na, Gabriel. Matuman, mahal ko. Sige, saura na ang akong dugo, Gabriel. Nia, mahal ko. Kana, tu pa dugo. Tu. Kadaghan sa dugo, mahal ko. Ayaw kahadlok sa akong dugo, Gabriel. Sige, husto na ka nang nakatuo. Ihuwad na sa kawa ang akong dugo, Gabriel. Aron masagol na kini sa dugo ni ining birhen nga bata. Ania, mahal ko. Day Ome, Cape May Slay, Date May, Eiseo, Date, Exekalkyo. Nana, nagakos na ang among dugo. Nana, Gabriel, nagakos na ang among dugo. Dili. Mahal ko. Ano wa manina ko mapanimahoy? Nganong nasuko ka, mahal ko? Ang dugo sa bata, naluto! Unsa? Wa makasukol sa akong dugo ang dugo ni ning bata. Buti pa sabot nga dili na siya birhen. Gabriel, pangitay ko birhen. Dili mahimo nga dili putli ang dugo nga musagol sa akong dugo. Unsa? Sa sunod nga dili ka makadadi ni og birhen nga babae, silutan ko ikaw. Nakabati ka, Gabriel. Busa kinahanglang pangitaan ko nimo og birhen nga babae. Karon na! Matuman, mahal ko. Ayaw pagdaog bata kaayo. Bahala nagbay edad na. Basta makasiguro kang berhen pa. Nakabati ka! Oo, mahal ko. Usik ang oras. Bata ka pa. Pero dili ka na berhen. Unsang matanga sa panahon ng diya karon. Wa kay gamit. Busa, dili ka angay pasalamatan. Angay kang silutan nga bata. Dili ka na birhen. Dili ka na makauli sa inyo. Himuon ko ikaw ngulipon. Tukanom. Very
kinahanglang tabangan mo si Gabriel sa pagpangitag birhen. Niya ang laing punyal, dunggapa kung dili mo uban ninyo. Lakaw, babay, pangitag birhen, lakaw na. Kisam ka rin nanuktok. May taksim ng hindi na kini. Para makakuhaan ng kabalakan ako sa iyang paggawa. Oh, Noy maning, Elgin? masudlaw na ko, Noy. diin ka mabot pagpangita ni Gabriel ug Marla. Ha? Nganong karon ka lang mabalik? Ay, dito ko si babaw. Unya, nagtuyok rin ko sa dagkong kakahuyan. Unya, wag na ko makita isla si Marla o si Gabriel. Kamu, Noy, giswerte mo sa pagpangita na ni Marla o Gabriel. Wasa ba? Pero may nakitaan mi dito sa utlanan sa yuta sa mga alpamero. May dakong nabuak ka. Oo, sa man yung nakita, Noy? Kanang diary ni Sarah. Ni Sarah? Ay, kinsam sa taon na Sarah, oy. Siya ang kaluhan ni Marwa. Ang tinuod ka may gasa sa white magic. Unsa? Uy, may kaluhas Marwa? Mao ka na, Elgin. Si Sarah ang dunay diary. Ada nilang duha ni Marwa. Ug siya ang dunay gihuptang gahom. Ug dili si Marwa. Unsa? Kung mo na, tinulang gisulti ni Cha Lourdes nga, hinaguan ni Marwa yung naangkong itong nga gahom. Mao ka na, Elgin. Iyang hinaguan. Ug iyang gusto. Mao nga, mas itom siya kasing-kasing ka sa iyang kaluha. Mao ba? Unya, usaon na to sa pagsumpos Marwa? Wap ko magkahuman sa pagbasa sa mong diary. Oo, Todd, Elgin, diin ka man. Nganong gabi naman kay kang nabalik din eh. Noy, sa akong pagtungas din ba? Nakitaan ko si Gabriel. Di naman makita si Gabriel. Nganong nga ba siya mapaulit din eh. Kung ano kanang nasundan ko siya nga doon na gilubong. Pero may hunong siya sa iyang unang gikabkab ng yuta. Unya may balhin. May balhin siya laing lugar. O dito, may gilubong na gyud siya. Unsa ba iyang ginubong? Wa pa ko may paw. Ako ning balik ko ugma. O banante ka? Uni, haid magkaroon si Gabriel. May pauli na tingali si ila. Unsa? Sigurado kang may pauli siya sa ila? Kay kung tinuda, tuwasab sa ila si Marla. Bitaw, no? Sige, dali, Elgin. Mato ta sila bahay ni Gabriel. Aron, ato mapagkikitaan si Marla. Kailangan kay kung dam ko kaganiya. Ha? O sa may mong dam ko kaganihanoy maning? Nagpakiloy ako si Marla. Kaya naglisod siya. O, gusto niya ipakuha ang hunting nga karaan. Unsa? Unsa ang hunting? Nagtukong doon ay hunting nga karaan ng lulo ni Lolo Paulo. Oo ba? Oo niya man. Oo sa man atong si Gabriel sa ilang bahay? O sige, tana Elgin. Hala, Noy maning. Sa may ilang bahay, ay ngangit-ngit magkaayo. Tuda. Nangatawag na ka sila si Marla o si Gabriel. Uy, ngano, anim sab sila mga to, nga doon na may daghang kwartos vilya. Dali, kinahanglan ato ng klarohon. Dali. Marla! Gabriel! Naba mo sa sod! Marla! Gabriel! Hala, Noy, urag wa mong gitaw di as taas, uy. Kinahanglan makasakat sa taas. Unsa? Uy, mag-akit bahay ta, Noy. Kung kikita na sa bitana na tabagi, ano magkasuta? Ato na buhaton. Oh, nahala. Ako na kat-kat sa bintana kay mas bata-bata pa man yung kunin mo. Sige na. Lihok na, Elgin. Kat-katas bitana. Ano ito may bawaan kung naba sa sol si Marla o si Gabriel? Noy, suod na, Noy. Dali. Elgin, ngit-ngit kayo sa suot. Noy, iwagi na lang anang dani mong flashlight ang tanang kwarto. Aron, makasiguro ta kung wa pa yun sila.
Marla! Anak! Gabriel! Marla! Wa man gyud nito bagnoy. Buti pa sabot nga. Wa gyud tao dinhi silang Gabriel. Pero, nakita ba mo siya nga may paingon din ka ganiya? Oo, pero wa gyud ko kakita nga misa ka siya sa bahay. Kuan igo na siyang milugsong. Mamaya na ta din eh. Way tao din silang Paulo. Nomad, gamay na lang kaayo ang kuwang. Ug ikasulti ko na ikaw. Matuman ko na ang akong saad nimo. Pero, pasaylo ako nga. Kinahanglang ang akong lawas ang unahon ko sa pagbuhi. Una, ikaw, Nomad. Tungod kay gusto ko nga ang akong naw nga maruwa ang una nimong makita kung mabuhi ka na pag-usaba. Mubo na lang ang panahon nga imong paaboton. Ug mahikap ko na ikaw, Nomad. Ako ang imong ulipon nga si Maruwa. Andam nga muskwal sa akong kinabuhi. Mapuhi ka lang. Busa, giyahi ko kung haing mahimutang ang imong Nomad. Kay bisan unsaon ako kuna-una, dili ko mabatsyagan ang nahimutangan sa imong nga giputol sa mga kaaway o gipuwag sa imong lawas. Sige na, Nomad. Tabangi ko sa pagpangita sa imong Makalagot ka ni si Brando, oy. Gilangan-langan lang gid ko. Lawom na noon kaayong gabi eh. Uy, kinsa man ka? Inday? Inday nga nung naglakaw-lakaw man ka o gabiing dako. Tagadiin man ka, Inday. Nga nung wa man kay kauban, ha? Naunsa man ka? Nga nung wa man kay tingog-tingog. Unsa man ning imong gitunol nako? Ang imong kamot basa. Ako ning iwagan sa akong dang flashlight, ha? Unsa man ning imong gitunol ba? Ay! Dugo! Nagadugo ang imong kamot! Inday na unsa man ka? Igo ka lang mitutok nako. May namas-tamas ba nimo? Dilugos ka ba nga nagadugo ka man, ha, Inday? Bungol man tingali ni bata. Di man yun mo tubag. Day! Day, asa man kapaingon? Ayaw pagsuot niya ng kasagbutan! Balik diri, Inday! Balik diri! Doon na siya. Sundan ko siya. May nahitabo, ginatong bata, Asa ka paingon, ma'am? Kinsa ka? Ikaw ba ang naglogo sa batang babae? Wa ko makaila sa batang babae. Uban ako kay namiligro ka dinhi. Ha? Sudod na ako kung di ka gustong madisgrasya dinhi. Unsa? May mga daotang tao din eh. Sunod na ako. Masunod ko nimo. Huwat ako. Ayaw pa ko sugog lakaw. Aray. Sundod ko siya. Kinsa man ka mga daotang tao nga ni aning dapita. Kakusog sad niya mula ka, oy. Kinahanglan makapaduol ko niya. Hoy! Kinsa man ka! Huwat ako! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.